Wala na agian ang tulay sa Esperanza, Sultan Kudarat tungod sa mga dagkong bato. Samtang 5 ka magbanay ang gipahiklin human gibaha ang usa ka barangay sa lungsod. Si Efren Mamak sa detalye. Miharang na kining mga dagkong bato sa tulay sa barangay Pamantingan sa Esperanza, Sultan Kudarat. Kini ang resulta sa sagunsong pag-ulan sa lungsod niadtong Miyerkules. Sumala sa kapitan sa barangay, naanod gikan sa sapa ang maong mga bato tungod sa kusog nga pag-ulan. Hinuon sa update sa MDRRMO, nalimpyuhan na sa mga dagkong bato ang tulay ug maagyan na sa karon. Ang maong tulay nagasumpay sa dalan padulong sa barangay Salumping ug ginaagian sab sa mga residente gikan sa barangay Villamonte sa Libak, Sultan Kudarat. Sumala sa barangay, miabot sa 5 ka magbanay ang gipabakwit human gibaha atol sa kusog nga ulan. Giatiman sab gilayon sa LGU ang mga apektado sa pagbaha. Ng bahay, sir. Dito na sila sa barangay hall. 5 families. Walang damage pero naganan sila ng tubig. Sumala sa pag-asa, epekto gihapon sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang hinungdan sa mga pag-ulan sa Mindanao. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.